Exodus chapter 13. Ang kasuguan tungod sa mga panganay. Og si Jehovah misulti kang Moses nga nagaingon, Dos, magbalaan kanako ang tanan nga panganay, bisan unsa nga magabuka sa taguangkan sa taliwala sa mga anak sa Israel. Maingon man sa tao mausab sa mananap kana ako man. 3. O si Moises miingon sa katawhan, hinumdumi ninyo kining adlaw nga niini mipahawa kamo gikan sa Ehipto sa balay sa pagkaulipon, kay si Jehovah mikuha kaninyo gikan niining dapita pinaagi sa kamot nga kusgan. Busa, ayaw kamo pagkaon sa tinapay nga may lebadora. 4. Niining adlaw nanggula kamo sa bulan nga Abib. 5. Ug mahitabo nga sa pagpasulod ni Jehovah kaninyo sa yuta sa mga Kanaanhon, ug sa mga Hitihanon, ug sa mga Amorihanon, ug sa mga Hebihanon, ug sa mga Jebosihanon, nga gipatnumpaan niya sa inyong mga ginikanan nga iyang gihatag kaninyo, kadtong usa ka yuta nga paagay sa gatas ug dugo, nga magasaulog kamo niini nga pag-alagad niining bulana. 6. 7 ka adlaw magakaon ka sa tinapay nga walay lebadora, ug sa ikapito ka adlaw mao ang fiesta alang kang Jehovah. 7. Tinapay nga walay levadora mao'y pagkakaunon sulod sa 7 ka adlaw, ug walay tinapay nga may levadora nga makita diha kanimo. Ni levadora makita diha kanimo sa tanan mo nga mga utlanan. 8. Ug magsugilon ka ni adtong adlaw sa imong anak nga lalaki nga magaingon, kini gibuhat tungod ni adto nga gibuhat ni Jehovah kanako sa migula ako gikan sa Ehipto. 9. Ug kini mahimo kanimo nga usa ka ilhanan sa ibabaw sa imong kamot, ug usa ka handumanan sa atubangan sa imong mga mata, aron ang kasuguan ni Jehovah anha sa imong baba. Kay tungod sa kamot nga kusgan gikuha ka ni Jehovah gikan sa Ehipto. 10. Busa, ikaw magabantay niini nga tulumanon sa iyang panahon sa tuig-tuig. 11. Ug sa pagpasulod ni Jehovah kanimo sa yuta sa mga Kanaanhon, ingon sa iyang gipanumpa kanimo ug sa imong mga ginikanan, ug sa magahatag siya kanimo niana kanimo. 12. Pagalainon mo alang kang Jehovah ang tanan nga magbuka sa taguangkan, ug ang tanan nga una nga magabuka sa taguangkan sa imong mga mananap, ang mga lalaki, iya kang Jehovah. 13. Ug sa tanan nga panganay sa asno, ang usa ka buok nga nating karnero mao ang igalukat mo, ug kun dili ka magalukat niini, punggutan mo kini sa liog, ug sa tanan nga panganay sa tao sa taliwala sa imong mga anak magatubos ikaw. 14. Ug kung sa panahong umalabot mangutana kanimo ang imong anak nga lalaki nga magaingon, unsa ba kini? Magaingon ikaw kaniya, pinaagi sa kusog sa kamot, si Jehovah nagkuha kanato gikan sa Ehipto sa balay sa pagkaulipon. 15. Ug nahitabo nga si Faraon sa halos mutugot kanamo sa pagpalakaw, si Jehovah nagpatay sa tanan nga panganay sa yuta sa Ehipto, gikan sa panganay sa tao hangtod sa panganay sa kahayupan. Busa ako nagahalad alang kang Jehovah sa tanan nga panganay. Nga lalaki apan ang tanan nga panganay sa ako mga anak gitubos ko. 16.
ug kini mahimo alang kanimo nga usa ka timaan sa ibabaw sa imong kamot, ug ingon nga mga ilhanan sa taliwala sa imong mga mata. Tungod kay si Jehova mao ang nagkuha kanato gikan sa Ehipto pinaagi sa kamot sa nga kusgan. 17. Og nahitabo nga sa mitugot si Faraon sa pagpalakaw sa katawhan, ang Dios wala magdala kanila sa dalan sa yuta sa mga Filistihhanon, bisan tuod kadto maoy duol, kay ang Dios nag-ingon, tingali unya og magbasol ang katawhan kung makakita sila sa gubat ug mamalik sila ngadto sa Ehipto. 18. Apan gimanduan sa Dios ang katawhan sa paglibot pinaagi sa kamingawan duol sa dagat nga mapula, ug mitungas nga may mga hinagiban ang mga anak sa Israel gawas sa Ehipto. 19. Gikuha ni Moises uban kaniya ang mga bukog ni Jose, kay nakigpanumpa siya sa mga anak sa Israel nga nagaingon, ang Dios sa pagkamatuod magaduaw kaninyo, ug pagadad-on ninyo ang akong mga bukog gikan dinhi kauban ninyo. 20. Ug migikan sila sa Sukot, ug napahamutang sila sa Etam sa daplin sa kamingawan. 21. Ug si Jehova milakaw nga nag-una kanila sa adlaw pinaagi sa usa ka haligi nga nagpanganod aron sa pagmando kanila sa dalan, ug sa kagabion pinaagi sa usa ka panganod nga kalayo sa pag-iwag kanila aron sila makalakaw sa adlaw ug sa gabii. 22. Wala mobulag sa pag-una sa katawhan ang haligi nga panganod sa adlaw ug ang panganod nga kalayo sa gabii.